Kardong, naanami. Sa may masulti Kardong? ko ang alho karon Jill. Uy, murag na may kaistorya si Kardong day. Hala, kinsa na pud kaha na? Kardong, abre dire. Andam na ba ka Jill? Kardong! Ako'y ihandos ni ang akong alho. Kardong! Muhang lusong. Oh, andong Dili mo abre. Uy. Kardong! Wala ka na kulbaan. Naana pud nagi dala dres balay ba? Oh, sige, sige. Ako na ni. Atong si Angela, good. Ha? Ihandos na nako ni ha. Kardong! Sige. Abre ba? Kardong! Ang akong duha ka asawa. Murag na sila. Jill, basta Jill. Hala Kardong, asa mo kumutago ni Ron? Ha? Relax lang. Ako'y bahala nga dili ka makitaan karon. Suong sa silalom, dili ka sa silalom. Musaon ko dire. Suong sa silalom. Sige, kamang lang. Para di ka makitaan sa akong duha ka asawa. Aray, aray. Sige, sibog pa. Sige, sibog. Okay, so what? Hindi lang ka sibog. Hinay lang ha. Dili na ko makita ang Ricardong. Dili na lagi ka makitaan diya. Ako'y bahala karon. Diya ra ka, iyo kawa diya. Kardong! Nagunsa man ka dira? Uy, Kardong, kinsa atong imong kaistorya nga babae? Wala ko'y kaistorya oy. Noon sa man taon ka. Nag-exercise ko diya ba kay hangak mo ko, nagpatulog mo ko sa akong bibi ko. Ha? Nganong dagan? Natawa ra gud na imong singot. Oh, noon sa mana? Ha? Dugay lagi mo kauli. Nagpatulog unya gipaningot. Aw. Nya nay kaistorya nga babae. Wala ko'y kaistorya nga babae. Ako manggod to nagpababae og tingog ko ba nga nagpractice ko og istorya ba. Kabalo mo ko magpababae og tingog gud. Nya saon daw? Sige daw. Sample nga. Hi, Cardong. Mga na ragod. Nasa day ka, oy. Ay, ikaw ba hugaw kayo kunahuna ba? Yung nagpatulog ko diri sa kong bibi, oh. Dugayan ninyo, oy. Wapatay niluto diri. Ano, sa mantan ko, eh. Very good dyan na ni Kardong. Ay! Tanawa, oh. Lami kay tulog sa tong bibi, oh. Ala, oh. Natulog na day atong baby Kardong. Natulog na niya tong bibi. Oy. Nya, Kimi, unsa man ang pante? Nakoy natamakan nga. Kakinsan eh. Imuha mo siguro na. Masaya ako ah. Ay, basi Kimi, iyan na. wala ko kay panting ana. Ay, Wala ko imuha- panting imuha ko man ring ang ana. pantigod. Wala ko pantingan ni Kimi, wala. Unsa man ni Kardong ha? Kakinsan eh. Ambot! Inyuha ra mo ko na. Wa may lain babae diri agad. Wa mo kay balo. Wa na mo kabalo sa inyong pante ninyong ipangsuot. Tanawa, nagkaratol-ratol na imong baba. Tugan sa tinuod, kinsa imong babae nga ni ani dire. Oh, unsa man yung puti-puti ha? Unsa man ang puti-puti? Sinuka mo ni sa bata agad. Ay, ko gilara Kardong, ha? Nakikitaguan diri ano? Wala, oy. Natawa ra gud na, ha? Imuha man niyo. Humot Piti ka. man ang bahuwagan so? Ha? Asa man yung bae dire, ha? Wala lagi Asa kong man? babae. Asa man? Asa Ha? pa ka mo tanaw diya, wala lagi. Oh, kinsa man eh? Ha? Oh, natawa? Natawa, okay sa na? Kimi mo na akong giingon sa imuha nga na, siya'y bae dire. Wala, Ay, wala, di ba, ta? wala, babae. Ulihan tayong taniya. Wala babae dari yan, unsa man ang taon mo? Nya kinsa man ang bayanan na dala sa ilalom? Di manikin ra na. Kasi pagtuon mo na ha? Ok. Ha? Hoy, gawas dia day. Gawas dia. Hoy, ikaw po day ngano na man ka sa ilalom? Gawas dia day, gawas. Nagagawa ka na Kimi. Pagawas ha. Oh, wa na. Uy, nalagi. Ganun sa ilalagay. Naragi si Angel. Gitaguan na nimo. Wala ko kay balong na Wala na sa ginatin diriya. akong gingon sa imo ha. Gidala niya diri si Angel kay wala ta. Di, wala jud ko kabalo. Angel? Nana ka Angel karon? Pues, pakita na ako sa imo ha. Ug unsa ko kadimunya ha? Hawa dia. Hay, gawas dia. Gawas. Day. Ikaw unsa man ka diri? Balay ka bala ka wala me. Nagunsa ka diri ha? Ha? Nagunsa ka diri ha? Ha? Ama na kimi. Kana siya. Siya ay nagkuha na dire kay kabalo siya ang wala ta. Ilakaw ta, mao na. Unya day, ha? Hoy, suroy ra manggod ko diri aba. Nung sa di ay mo. Nalamian ka day? Ha? Ning soro yun niya gipaningot. Tanawa ra ko ning isaw, nagputi-puti ang sanina, wa na gitrapo na na niya. Hay! Layas dire! Layas! Unsa man? Dili ka layas? Layas na lang ko Cardong, hoy. Tumuka ni mong duha ka Palali mo, pante! Laarti day, oh! Dalana! Labi pud ka day, no? Kardong, ha? Ikaw, gusto ka mugukod dito? Ha? Wala jud ko kabalo ug naa siya diri sa lalom gani no. Wala ka kabalo? Basi Anya di ang ka pante. ma. Ha? Wala ka kabalo niya, pante na dire, ha? Wa jud ko kay balo. Basi nakamang-kamang ra siya diri nga naniid sa ko natulog ko diri. Wow! Kuya, anong panty sa babae, oy, kay maglupad-lupad naman!